Shout out sa mga single mom dira kanang wala ning give up. Mga single mom, ayaw ninyo baby aya ang kanang single mom ha. Eh dili ra balali mahimong single mom ra ba wala pay bana unya naay anak unya walay laing mo tabang og naa kay problema mo nang kamo ayaw ninyo baby aya ng single mom ha kay wala man mo kamausa sa rason kung anong na single mom na siya kay wala man mo kabalo sa iyang sitwasyon mo. Makakita gani mo single mom ayaw dahil mo judge ha. Kung mahimo obserbahe sa usa siya usa mo i-judge ha. Dahil ayaw ninyo kuan ko anak ang single mom kay dili ba yalalim yung magbuli sa imong anak nga ikaw ra isa wala kay bana. Mong ayaw ninyo baby aya ang single mom kay wala man mo kabalo sa iyang sitwasyon nga nung naing anak siya. Pero proud ka sa single mom nga wala dayon na bana nga naging kamo siya para sa iyang anak. Proud ka sa single mom na kanang wala niya tasagi yung anak yung giati mabisag wala siya bata. Abilin niyo ang single mom dili pa yan lalim dili lalim pila ka tuig single mom itara sa mag-wait sa mong anak. Pero proud ko sa mga single mom huwag ka na yung wala yung bata na dili gasalig na wala gasalig sa ilang bana. Proud ko anak sa mga yung anak klase nga babae kay nga no naning kama sila wala sila gasalig sa ilang bana o sa mga o, sa ubang tao kabalo sila maning kamot. Maong proud kay ko sa mga babae gani nga kanang bugihan kay maning kamot o niya wala gasalig sa ubang tao. Mas mo proud pa ko sa ing anak kaysa magsalig sila sa mga kwarta sa uban nga kanang wala dili nila hinaguan. Mawala ra nang inana pero ikaw gani nga babae man kabalo ka maning kamot sa imong kaugalingon dili na ka magsalig sa mga ubang tao nga hindi ka magsalig sa ilang tabang may kabalo na ka maning kamot sa imong sitwasyon. Dili pa jud ka mahadlo kung wala kay kwarta o walay kumutabang nimo kay kabalo na mo ka sa imong kaugalingon kung sa ano mo ganing ka manang proud jud ko ano sa mga single mom kay single mom mat single mom na bitaw proud ko sa mga single mom nga kanang galing bugihan ka ayaw galing nga kanang kabalo sila maning kamot ba proud kay ko sa mga iyana kay dili ba yalali mang walay bana niya ikaw ra isa gawin mo nga pero okay lang man ang happy lah. Ngelara, ngelara kayak mana mau. Ngelara gue share.